Gibanggaan og sakyanan ang usa ka traffic enforcer nga nagpasayon sa trapiko pasado alas 9 kaganihang buntag sa Barangay Capital Site ning Dakbayan sa Sugbo. Ani ang report. Sa CCTV video sa Barangay Capital Site, makita kining traffic enforcer nga nagbarog sa tunga sa kalsada dapit sa junction box dihang gibanggaan sa puti nga SUV. Natumba ang enforcer ug maayo na lang kay nakaligid siya ug wa malatay ang iyang lawas sa sakyanan nga mipadayon sa pagpadagan apan naangol gihapon ang iyahang tudlo nga napaksitan pa og kuko. Mihunong ang SUV sa unahang bahin human gigukod sa taong nagpakabana. Nailhan ang enforcer nga si Giovanni Birano, kinsa nakabangon ra human sa itabo o gisakay sa ambulansya padung sa ospital aron masiguro nga mahiling ang lawas nini ug masiguro ang iyang kaluwasan. Awas man ang iskaryo, so ako siyang ipapahunong para di mapan ang intersection ba, di ma-block ba. Ihunong mo sa siya, so pag hunong niya, ni-forward ko kay ako punungon ang sunod na sakyanan. Nga panti mo nagkalit, may pagkabunal na ko. Paglingin ako, ligid mo yung kapadong na ko, mutong liligid ko. Akong kamot mo yung abtan. Kini ang sakyanan gigamit sa driver nga nakaligis sa traffic enforcer. Samtang gikustodiya karon sa Traffic Enforcement Unit ang naasoyng driver ug waon na siya tugulting makahatag siyang pamahayag, sanglit nagpadayon pa kuno ang imbestigasyon sa nahitabo. So, hit and run, gid siya? Hit and run? Oo, padayon sa dagan kusog. Nadali na siya Dito, naksan ako diya. Ada sa unahan pa. Mataong gana, may nakaligis sa pagana siya. Sa inisyal nga pakisusi, mitug-an ang Pangulo sa Cebu City Transportation Office sa QRC, giingong wa makakita ang SUV driver sa enforcer. Apan nagtuo ang CCTO official nga adunay laing gihimo ang driver sama sa paggamit og cellphone samtang nagmaneho sa sakyanan. Mao na ako nahibudngan nga nganong ni abante pa man gyud siya nga puno man di man siya kaikyas kay puno man traffic man kaayo. Yes, Oo no, so nihunong na lang unta siya dito sa junction nga nahitabuan nga iyang sakay ang enforcer daan niya to the nearest hospital dili kay gigukod pa gyud siya. Gigadaktang hatagan og commendation sa CCTO ang ilang sakop nga nabanggaan atol sa paghimo sa iyang trabaho. Samtang giila sa CCTO ang pagpakabana sa usa ka lalaki nga paggukod sa SUV driver aron dili makatalikod siyang obligasyon. We will file a case. Ako na pagkakita na ako sa video, ako na ning gi-forward sa ato ang CCTO legal to handle this nga dili ni siya inontang i-take for granted or inontang magpinasaylo island ta to cover the expense yun ang iyahang na sadan is an agent of the person in authority. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.